Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED Liliment, haplas og panyawan kapsul. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man yang sakit sa tiyan na okay siya. Mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan kapsul. Nakalibang dayan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Sirado kini. Sirado gyud. Saan ko makapagkuha sa sakyanan sa sud aron masundan ko sila? Sundan gining balita, oy. Asa mga kanto sila si Yaya Silay? Bahala na. Sundan ko sila. Maglakaw lang sab kung magsunod nila. Sundan ko na sila. Dali iya! Pagdali pa, kay sa gawas aning subdivision, magkasakay na tag-taxi dito. Why man we get tired of walking, day? Ay, we have a car man unta, day. You have a driver and bodyguard. Di lagi ko gusto nga mahibaw sila si Zandro o kanang iyang amigo nga muadto tang daddy. O pakalitan ko sab si daddy aron di siya kapangandam. Oh my God. We are just tiring ourselves. Naanasab ka ana iya ha? Day ito. Nalimot ko. Atubang mo dito. Sorry, day. Basta maratol na gani ko. Maka-in-English, gid ko. Pagdali dya, Yaya. Uy, kay tingalig magkamati ko rito Sandro nga wa na ta sabay. Okay, day. Unsa? Nilakaw Sandro Ermitanya? Oy, nisunod sa paglakaw nilang Charmin ug Sele. Gisundan niya ang giagi-as duha. Purbida, wa ka musulti na yun. Layuan na karoon niya no? Ay, kay nga naman di ay. Sundan ako sila. Unsa? Basi ba unsa to tao akong alaga taon mo patyang yung kung samo tani sa kung amo kuno sa beta bus yang anak. Maong sundan ko sila. Naibaw ko. Kinihirap to sila agi. Mao man ni main entrance ni subdivision. Salam ka to sila. Oh, katong nagpuyo. Sila nagkala si Charmin ug Yaya Sili. Mayo kinakita ko na sila. Masundan ko na sila. Asa kaning maldita ay. Oh. Oy, karaho! Sakay are! Gabaklay, wala ka diha! Baklay, wala balon! Noy Gulyat! Manong lakaw makasibak ko sa metabo nimo. Patyan ko sa muting mami nimo. Sundan ko sila Charmin. Kay bodyguard ba ako niya? Nasundan nimo. Maglakaw na ka. Maniaman ko. Niya ba sa sakyanan? Wa pa mabayri. Mugawas na sila sa gate ani subdivision oy. Nga, o sabi ato buhaton. Pasakyon ta sila? Ayaw. Oh, ano di man nato pasakyon? Kita na magyuna nato sila. Di na tagbaw sunod. Tagbaw sunod na nila. Sundan na nato. Kita mag-auto niya sila maglakaw. Ato lang silang sundan eh. Hinay lang. Ay lagay padol kay matikdan niya ta sa maldita. O sa magituyo ni mo anak nila, ha? Ang nagsunod-sunod kita. Imbis na kita na magyuna nato sila. Be, unsa ituyo ni mo? Bodyguard lagi ko niya. Oh, bodyguard mo ka. Lah, mugos mo ka kang bodyguard ka ng tao nga kagusto ni mo. Di ato sila gudungan. Sakyo na to din eh. Ato hatagag kagawasan ng maldita na eh. Usa? Kana kay nilakaw siya nga magpahibaw nako ngayang bodyguard. Gusto niya nga mulakaw na sila lang. Iyan ang kalipay. Aw, atong ihatag niya iyang kalipay. Usa? Oo, hala no, ni parang tiksi. Si taxi. Taxi ba? Taxi. Ikaw no? Sundi lang gina maong taxi na eh. Aw, taxi. Sige, ayaw sige. gid palipat. Mao mo ka ha? Toy!
Salamat. Nagkasakay na gitang taxi, Yaya. Ako, yun na, day na. Nakasakay na yun ta. Oh, ang kalit na ka-smile di. Mawagtangan nagtrabaho si Sandro ni Yaya. Ha? Kaya nga naman, nga nung mawagtangan man sa trabaho. Irason ako ni Daddy. Nga dili maayong bodyguard si Sandro. Kay wa siya kapantay nga nilakaw ta. Wa siya kabatikod nato nga nakagawa sa subdivision. Nga sa ato pa, danghag siyang pagka-bodyguard. May rason ako nga ipa-fire out ko na siya ni Daddy. Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Oh, thank you, Lord. Thank you. Okay, we just land. Unsa, Yaya? Niabot na gyud ta ba? Dinis da kumbay ninyo. Ug nakabalik na gyud ta dinhi. Anin niyo taa? Land! We landed. Thank you, Lord. Piti na mo niyo. Imo na nang sukli. Salamat, ma'am. Oh, busy. Oh, wait for me. Wait for me. Oops. Closing the door. Larga na, Mr. Driver. Sige, biya kag panghimantay na ko sa pangbiyahit ha. Naway ka sa ko ining les. Nya kamakata. We just land. Yaya, diri na, uy. Dali na. Musta ta sabay. Oh, nilagay kita sang kos ila dong. Oh, mas maayo noon. Abi na ko asa sa Yang anong man dayon nato sila sundi taon ha? Nang hunong magita din ni distansya gamay silang bay. Nindo to dato pagkanaog ilas tukse, hunong sa silang likod. Sumpot ba sakse? Sigaw ang mga mata to nila nga. Pakyas di sila sa ilang pag-ikyas unta nga gisundan din nato sila. May sabutan pa ta. Unsa naman sana? Bahay ka mo, Charmin. Pidang kugmahan mo ng bayhana dong, no? Ambot lang ka, no? Say, ambot lang! Wago lang tayo ni. Yan, tabagaw lang tayo mo, ambot lang. Sige mo lang kang paghimang tayo, sigbati na kunoy, oy. May problema pa ba ka? Oh, ako naman may problema. Ikaw doon na akong problema. Gisudlan man nini mo, ha? Wako'y problema, oy. Limot kang dato ko. Nga sa may bayad mo ng imong sakyanan. Ibaligya naman lang kuno ng Sir Mike ni mo. Sa? Dato maka ka. Onya, kay ako na mong bayaran ni, ikaw man. Ikay dato? Pobre ko, sa may ako ibayad. Oy, pag sure, dua lang tao ni ato. Do na madrama ba? Nga ako'y dato, onya ikay pobre. Nya ikay direktor, ani, onya producer, pag yun aning doa. Awang imong problema ang budget. Ako pa'y problema ni mo aning akong roll town. Nya ako pa'y problemaho ni mo, ana, naunsa maka. Lisod ba yan ang role na ako nga, dato niya, dili tinuod nga dato. Mahal kong talimpian ni, oy. Pangandam lang daan si mo itubag ron kung magkatubang mong Sir Mike. Kaya siguro magyong panilingan ka na ron sa bayad ang sakyanan. Pero di pag-sure di, ay. Ikaw yung bayad ani, oy. Ingol, begini kang palit ka sa sakyanan. Kaya imong auto, tuwan ang mabi ni mo. Kini na ba, di ni mo bayre? Ay, nagpalit, oy, kanila bayre. Oo. Nagingong ko, anak. Makayat ka nila nagbayad ang dili sama aning mahalon. Kay, wala biya hulgi ni mami akong bangko para sa kong allowance. Forbida na. Nahamot kaan ko ni mo da. Bida ni dong. Dato ba ako? Unya, second hand, baratuhon di ang paliton di mo na ako. Imo ba yan ni kagustuhan nga madato ka? Unya, hatagal lang ko ni mo problema. Tagaan pa ko ni auto nga second hand. Paminaw, ha? Mao niya nga itong buhaton o mao ni itubag.
Dad. Oh, Hi, oy. Dad. Iha, Charmin, baby. Daddy. Ganong kalit man kang nauli, ha? Wa mo lagi ka magpahibaw na ko daan. O saman, mubalik ka na din sa tong bahay? Kinsabay mong mga kuyog, ha? Wa mo sab lagi mo tawag daan ako si Sandro nga muanhi mo. Ha? Tuyo ninyo nga sorpresahon ko. Asa ba siya? Kami ra si Yaya Sally ang niadad. Ha? Og nagtaksi lang ni. Unsa? Unsay? Wa pa giday mo tawag si Sandro ni mo, Dad? Sa ato pa, sukad sa among paggikan, wa giday siya kamatikod sa among pagpanglakaw ni Yaya. Unsa? Unsay? See, Dad? Tiaw mo na. Nag-hire kag driver bodyguard nga danghag. Nga wa makabantay sa akong paglakaw. Unsa? Yes, Dad. Wa mahibaw si Sandro nga nanlakaw mi siya, Sally. Ingon anak katanga ang driver bodyguard kunuhay nga imong gi-hire para nako. Nag-usi ka las imong sweldo atong tawhana, Dad. Tungod kay super katanga. Unsa? Og tungod ana, Dad, gusto ko nga fire outon mo siya isip akong bodyguard kunuhay, Daddy. Kay siya, niabot na lang bilini sa bahay nga wa siya mahibaw. Oh my God, so tanga. Maong ipalayo na si Sandro nako, Daddy. Kay wa siya gamit nga pagka-driver bodyguard nako. Kay naikisan ako siya. Kung gusto ka mangyud nga mag-hire og driver bodyguard nako, Dad, kung mao mangyud kay imong gusto nga may magbantay nako, well, okay. Mag-hire ka na lang og kanang mga bodyguard nga well-trained. Kanang may mga lisensya o unsa pa na diha. Og may edad. Dili isama kang Sandro nga batan-on og super tanga. Mayong adlaw, Sir Mike. Niya man lagi kini si Sandro. Ni Mol. Akala ko'y di ba handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko rin nangarap na makapit.